everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Ano ka? May problema ka sa panglawas ni Amy? Ikaw pa, ayaw ko pa ko na og dautan. Kung saan naman lang kung may sakit siya. O, unya, grabe na di ay. O, Jin, dili na ko kaya kung mawa si Amy na ko. Mawa na ko ang tanan. Di lang si Amy. Dave, ingon na ni mo siya, anak ka mahal. O, Jenny. Grabihan no, sa imong pagidaron karon, nibati na kag ingon anak. Unta inikabot ako sa hustong pagidaron, makakita sad ko og parihas ni mo, Dave. Jenny. Parihas ni mo kung magmahal o magpangga sa papay. Kanang andam kalimtan ang tanan para niya. Unsa na taron nga year? 2016. 10 years from now, mo-graduate na taon niya sa college. Unya may trabaho na. I wish makakita na sa kong lalaki nga para kid na ako. Kanang parehas ni mo, Dave. Jenny. Ani na lang. Ipaklo na lang ka ko. Para may Dave na unya ka nga mauyab. Gwapo na, buutan pa. O engineer na unya ang higayon na. Ang bugiro. Kusog pa ha? Ang bugiro. Okay na ka? Yes, miss. Wa na ka malipong? Kasukaon? O may gustong kanon o buhaton? Uwa na. Kanus ka lang maglipong-lipong? Nakabantay ko atong miagi pang adlaw. Murag sige kong gikabuhi. Kuwang masap ko sa togod, miss. Mo nang maglipong-lipong tingali ko. Nya tapulan sa kay kumubangon sa buntag. Lami ra kayong isigi katog. Kanus ang last ni mong menstruation? Atong miaging buwan pa. So, hawa pa kadug karong buwan na. Uwa pa. Kanus ang imong paabot sa mong dugo? Tapila ka days? Hala. Milapas na di og kapin sa simana. Magduha ka simana na. Layagonon ka? Ha? Dili, nurse. May uyab ka? Nga ay nurse. May problema ba sa kulawas? Unsa man? Una na lagi. Sige na. Doon na tantili makasod din sa klase ron. Sige na ba? Ing na si Sir nga giubanan ako si Amy din sa klinik. Unungan ta ka dinhi. May ko pa yato. Bisag ba kay batasan ako usahay. Sa mo kang Jenny, tarong ba? Sige na pala ka na. Una na. Ako na lang magkuhat ni Amy din. Ha? Ano ko sigawa sa klinik? Usod ako ron kung mahumanan din si Amy. Basta ha. Sige na, ulagi. Sige, onan ako. Ganun mo ka nadukay man si Amy sa sud. May dautan kang balita niya, ang nurse. Hala, unsa mo ka? Wala untay laing sakit si Amy. Unta gikabuhi lang siya. Oh, Amy? Amy, kumusta na? Masay sulti sa nurse.
Amy, ngano? Amy, ayaw ko pakuyawi ba? Ilak mo ka. Okay na ka? Sa may problema? Ayaw ko biyain. Di na may tabo. Di ka nasalit ka. Ano ba kasulti ba? Ano ba? Ato ba na ko eh? Ano ba ka? Dave, Sige, nasulti na ko. Sa may problema? ayaw ko biyain, please. Dili lagi. Ngano good? Makahimo ka ko, anak? Ngano mo di? Dave. Dave. Mabdus ko. Oh. Ha? Unsay ako buhaton. Wa ko mahibaw sa ngayon ako buhaton, Dave. Mapatay ko ni Lola ni Ini kung mahibaw siya nga mabdus ko. Tabangin ko, Dave. Ngano wa ka butingog. Huwag inabiyaan ko nimo. Ikaw bayaan niya, ikaw bayaan eh. Imo ba akong gipugos? Ingon ka nga, ikaw rin bahala. Ingon ka nga, di ko mamaptos. Kanya karoon sa naman eh. Ayaw dyan ko pinuangin eh. Ayaw dyan ko pinuangin. Gusto na. Nakurat lang ko sa imong gibalita. Gusto na. Nakuratan ako. Pero bisa ko sa may tabo. Dili ti kabiyaan, Amy. Dili ti kapasagdan. Ilabi pa karon nga may umaabot ang anak. Unsay atong buhaton. Ato bangon si Lola nimo. Dola ta sa inyo. Nangurog ng sugod ang akong tuhod, Dave. Kung pasakitan ka niya, labanan ti ka. Ako'y bahala nimo. Ganun karon man. Hindi pa ko andam. Hindi pa ta andam, Dave. Ako sab dili pa. Pero sa unta man, naa naman na. Ipaunsa ta pa man na. Kung ipakuha na lang ka ni nato. Sa? Amy, dako lang sa batinay mo na hunahunaan. Ayaw na ha? Huwag usap pa. Dili ko gusto maparehas ka sa atong silingan sa una. Nga namatay, kaya nagpakuha. Pero nahadlo ko, Dave. Dili pa ko andam. Daghan pa kay ko gustong maabot. Daghan pa kay ko gustong buhaton, Dave. Unsaon naman lang ang atong pagtuon. Dili ko gustong maundang. Upadayon ka. Graduation na nato sunod buwan. Di pala maklaro imong tiyan. Makapasok ka pa. Makapaso palagi, Pero, ini ka human, unsa na. Unsa sunod ka may tabo, Dave. Amy. Bahala na. Dili mahimong bahala na. Dili na to mahimong imarka bahala lang ang tanan. Dili ko gusto magkalisod-lisod hangtod sa hangtod, Dave. Gusto pa ko magkatrabaho ko og nindot. Makasweldo og dako. Makapalit sa mga butang nga wa na ko karon. Nakasabot ka, Dave. Ano miyo na magkasaglakaw? Nausap na ang ako una-una. Ha? Saan sa? Dili una na ko. Pahibawon si Lola sa kong kahintang. Itago tauna nga mabdos ko, Dave. Amy, pero... Dili ko gusto palayason ko ni Lola. Nakasiguro ko nga iyag yun ang buhaton kung mahibaw siya nga mabdos ko. Sao naman lang kung mahitabo na. Asa man ko paingon. Sa amo. Dito ka pasagdan. Pagubanta. Kita, uban ni nanay. Kamay kaayo ang inyong bay. May usa lang ka kwarto. Unya, asa man ta magigda kung mag-ipon tang nanay nimo. Sa kwarto? Unya, si nanay nimo, asa man? Dito. Dito sa kwarto? Amy, ang mayroong danon nga mag-uban ta. Dili lang una karon.
Dave, Amy, paamin na ako la. Oh, kasingot ba ng agtang ni mo Bugnaw ra ba kag singot? Napag-ilis dayon. Ola, unya na kumutabang din sa tindahan ini guman ako gluto sa tong panihapon la ha. Unsay gusto nimong sudan la? May ihigop og utan nga Bisaya. Nya subaki og piniritong isda. Nya pagsugba o niya og buwad. Sige la, mais na lang say akong lungagon. Butan ra Mura mag nakahikap og iti. Si Lola ba? Butan man jud ko good. Wala ka makabantay. Hilom diha May pangayoon ka tingali unsa no? Wa man good la. Sige la, aron makapanihapon na tag sayo. Kalang si ini pinirito nga akong gikunis-kunis aron isubak sa utan, oy. Dili may mong mapakita ko ni Lola nga kasukaon ko. Dili may mong magduda siya. Kutob say mahimo. Itago ko kining akong kahimtang. Dili pa ko andam. Dili may mong maputol ang akong mga pangandoy tungod lang ni ining akong gimapdos. Husto pait. Ingon sila nga makapakuha ko no ang pait sa gimapdos. Mangita ko og pait nga mainom karon. Samtang gamay pa kini akong tiyan. Og dili pa maklaro. Kinala makuha kini bataa. Pasaylo ako, Dave. Pero dili pa dyan ko andam alang ni ini bataa. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!